Nya, asa naman sa karon? Ano man? Ano man nga doble-doble magkagsinina? Siyempre, kay kung musuod kog libon manugos baka, dapaw ba kay na, ibaw kag gapin na nato natong panit. Ang santong taong ka, oy. Ayuhan ang imuhang konkuan ha, basig asan sa kapadung ron ha? Ano man day, kung tuon nimo kanang kung magsisuri-suri, bisyo na na. Ikaw mo nagbisyo nga klaro, kay makita gini mo nga nigarilyo ka. Ayaw na kuan kay sampung isang kinabuhi. Sampung ang kinabuhi, unsa man ang kinabuhi nimo? Ang nikotin na naan, kakapit yung kinabuhi. Kung ano nimo, nya kaya ko buhi, wala na gini ni makabuhi. Ayaw ka rin kay na mo kapyot sa akong kinabuhi. Kana imo ha, di na gyud mo kapyot, kani sige ka kapyot sa ring sa. O alang-alang man, sa may kinahanan ng asawa nga, sige tama ba? Di siyempre, ang akong buhi, uli na gini magpakabuhi. O, nya, buko ka. Ha, asabaan mo, itong baka dito. Ito buhi ta dito. Suwag, pantay. Ikaw na. Boy, sawa ang yaw-yawang tayo. Sige, sup-sup na si Karyo ako ah. Luya lang yun, hang ning baba na ko si ugom ning luya. Kapoy, sawa ha oy. Sus. Hala ng bakahal, hindi sana ko na itugway ng bakahal. Kakaon man na, yan ano, ipatugway pa ba niya ang subay sa Biblia. Ang baka, itugway na siya, magkaon, nagkaon man na, yan ang itugway man. Hala na siya dahil. Championship naman na mo sa ribbon na. Nahala mo duwa ako kay ako sinaligan dito. Bahala na. Madto ko musimpat ko. Alaki championship na mo ron sa ribbon. Syaro. Importante kay ko sa among team. Team Marines kinahanglan nga. Muda og gimiron kay championship mo ri game 3 na mo. Madto ko musimpat ko. Bahala na bakahala. Asam gibitan ko kuno anak lubit butang ako sapatos. Ano biya kadaghan ni punuan na nipat mo ko. Aku sepatus para championship ko kinahanglan na bagini nga bahala ko bahala kinahanglan na bagini nga masunog ko ni ko sepatus on kay mao ni para championship nga sepatus ginagana ni ka mas ginawa ron murag sepatus kabayo ba dali ka ko pa kay championship ron mo sa basketball sa libon pre. Kinahanglan mo daw biki game 3 ron mo. Championship? Ya. No, mau ni wis mo. Sangkap dia. Sepatos ko bayo tirada ba ka. Dili man ni sudanay ring ako ah. Yok danay man ni. Nagsatak ka kontra na mo pre ang balita ko sa Kimnagat ah. Ini ko sepatos kay taas takon. Pagya tirada ba. Nuaw man pre. Sa inyo lang pre. Ay sige pre. Gani ko pre. Tay la ko pare. Ya sang waruto aros baka na nugway. Ako sa museo sa ring. Uy, botas mari ni dire. Aka ka na. Asa ka ba? Ma. Uy, pare. Ano man na pre, nga imo man gikumisan akong baka. Ay, mare ako lagi ipasabsab oh. Ya. Mare. Imong gipasabsab ako ang baka? Ay luoy kay Mari ganiya pag-ari na ko Mari kay wa magkakaon. Ako ang taging humitan niya. Sige ganing tawhanan niya. Akong ba na wa gyud ni ati man na diri ang baka. Ano sa to sa basketballan? Sige naman kay naamasag ko. Iya pre, busog ra ako ang baka. Ay, mayo ra mo kaon? Ay ra maka Mari kay kanang wa man sa manguwag kay kung nanguwag pa na di kini sa hingaon. Iya ang iyang sungay wala nagkabulingit. Ay, kinahanglan din na mabulingit Mari. Hinit ang sungay ato ning pabulingiton. Pare baya. Oh, Jesus. Kasi mong ningawad niya. Champion yung Marin. Karadig medal ako duha ka buok. Ang akong medal mythical 5 o champion. So lipay kita sawa na karon kay naka medal. Susuon-uwan na ba da ako to puson baka oy kay mapuwang unya to. Sukur bito ko sawa dyan no. Siya rin siya lipay ni duha buk medal nako. Champion. Grabe limo ko. Hansak ring oy. Pare man akong asawa. Eh, sa gunigod. Ikaw ah. Kita Mari lah. Kung saan ako nakita ko nagpit-kuhit mo diya. Ato na lang dito. Ayaw na lang pag-uli diri.
Uli mong gagaral. Nganong na pre? Dili. Teruhan na niyo ha. Di pa ka malipay. Nga na champion ni sa mundo ha. Oh, team rin champion. Oh, na champion. Unsaon mo ko na. Unsa ko na. Tubok medal ako di ka malipay. Di ko malipay ana. Di wala na ko'y kalipay ana. Ay para si Juan kay apay nagon sa baka. Abi ni mo pre. Kaayud pa. Ang baka ingon si Mari ba nga naka kuha ba ang sungay ba kanhiging lapok ba. Yung sungay kuha kay amo sa lapok-lapok ka. Sampai man di ay ikaw pre kumubingo ka mo. Ay, tanaw ipasagdaan na. Pasagdaan ko. Bahala. Ya pre. Ako sa sumasawa. Ano ya?